Karon, mga higala, nia ang sumpay ning atong sugilanon. Requiescat in pace. Pahulay sa kalinaw. Ah, Ripa, ripa! Swerte kay siya. Ni mag-andog sa panalang straight. Hari. Ripa, ripa! Perming matablasan. Ug inigbalik bug antog hari dayon. Di ba timil? Ripa! Hari, hari! Wala mo pusta? Ah, kapobre pa rin ni Oy. Tuga-tuga mo ganin sugalan niya, wa mo kwarta. Hari pa, hari, hari! Hari! 10,000! Oh, Kasdan ko na. aw! Good! Naaraman di ay ka. O sige. Antog na. Way problema. Niya. Oh! Yes! Hari na pod! Sorry! Sige mo lagari, oy. Sorry! Okay. Sugal ang 15,000. Hari! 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 Kasdan ko na. Oh, ibutang! Nang akong 15,000. Oh. Butang! Butang! Okay niya. Niya nga akong 15,000. Okay. Buena sa tawanan. Ano kayo? Ano kayo? Karon, ana-ana, butang ko ng 15,000. Antog na. Okay. Ya, antugwap. Up. Ah. Oops! Oops. Ah, tabla pa, tabla, tabla. Karon sa ikaduhang antog, ha? Antog sa ikaduha. Niyaw. Oh, nagtuyo kang usa. Oops, oops. Ha! Hari na! Sorry ha, sorry ha. Okay! 30,000 pesos. Oh, kasdan ko gyapon ang imong 30. Eh, kini na, maglami kita ni. Eh, Sugal gyapon, yung balinas mga katawanan. Sugal gyapon ka na do. Ibutang ang imong 30,000. Oh, ay ko pala kay butang na ko ang 30,000. Karon. Ah, Ah. Oh, niya. Kinsa pa, sugal pa. Kinsa pa. Oh, nanay nga akong 30,000. Okay. Napailain. Yapay, 10,000. Ako, 5,000. Ako, 5,000. Ako, 5,000. Butang dayon. Oh, 5,000 na lang. Haray pa, haray pa, haray pa, haray pa. Haray, haray. Kasdan ko lang 5,000. Ah, butang dayon. Pagdali kay nagimok niya akong kamot sa pag-antog. Butang dayon, butang dayon. Okay, niya. Na, antog na. Okay. Okay. Wait for me ba? Iantog na yun na to. Niya. Ah. Ops. Oh. Uy, nganong gisaw ni mo ang antogon, ha? Ngano? Supla brad, supla brad. Tanaw na to ning maong mga panalang. Ah. Oh, kam. Ah. Ang usa pulos manhari. Mao di ay nga di gyud mamatay, ha? Yay! Unsa ni na no? Biyan ni mo do. Moton ba ning nagantog? Sakpan ka ba eh? Bawion lang ako ang among kwarta, ha? Yay! Kamaro din ni mo do. Wala tahong tanino. Sabi ka mong kwarta ba? Ako saan? Mao na'y pago nimo. Eh, bokbok ko tali payo ko dito. Tali payo. Bokbok ko tali payo. Mga tanod, miabot. Mga amigo, kinsa to tawana? Batang-bata tong tisoy. Mao ba? Mo day, daghan na kayo napildi atong yang paghantak. Ha, tikasan kita wana. Pulos di hari ang usa ka panalang. Bata-bata na itong tisoy. Tisoy, si Pio, siya na sa ninanawag. Unsa naman sa'y tuyo anin tawhana? Tupag ka. Hello. Pio. Nganong magsigi kag panawag? Aron pagpaybaw kanimo nga tuwa karon sa ospital ang imong tao nga nanikas hantakan, gitabangan og kulata sa mga tao tungod kay nasakpan sa pagpanikas. Uns. Hoy, Pio. Wa ko'y tao nga tikasan. Nakadungog ka. Wa ko'y taong tikasan. Nara nimo ug ang kunon ba nimo o dili. Basta kayang nagsulti, ang sulti sa mga tao diri, imong bata-bata ang maong tao. Nagbuhi na kag mga taong tikasan. Hoy! Pio! Ayaw pagpatakag bukas imo baba. Basin og kalimtan ti ka, nga igsuon ti ka. Salamat, salamat, Tisoy. Bye. Hello? Hello? Oh! Buset! Unya, unsa nahitabo? Nasakpan dito sa antakan ang akong usa ka kagaw nga nanikas. Gitabang ang kulata sa mga tao. Na, gaba na. Hello, Busing. Susiha kadungi. Ang atong tao dito sa antakan. Gitabangan ko ng kulata sa mga tao. Ha? Nga naman. Nasakpan nga nanigas. Kisilig pa ibaw nimo. Si Pio. Bangag sa lubot. Mao ba? Oh, sige, sige. Mag-amping ka. Sige. Bye. Unsa na itabo? Bata-bata ni Tisoy sa hantakan, gitabangan og kulata sa mga tao. Tungod kay ilang nasakpan nga nanikas ni Santakan. Mao ba? Iya ko nung gitawagan si Tisoy, ug labihang sukua, wa mo angkon nga iyang bata-bata ang tikasan dito sa hantakan. Ah, mao ba? Nya, gitabangan sa mga tao. Ah, gitabangas mga tao, nabinlag gamay kinabuhi. Niabot mo ko ng mga tanod. Ah, mirisi. Naa na si Kadoy, Tisoy. Pasudla. Ari ora ko. Unsa kay resulta? Pasudlon ka. Nagpaabot si Tisoy nimo. Nagdako Bino. Bino, Bino. Dili ba? Sige na lakaw na. Ahak di ay. Pagdali kay gisapot to. Ah, oo. Pilting bunuga. Dili na mahitsurang dagway. Ah! Bugo siya. Nganong nagpasakop? Kinsa mo kuno nakasakop sa iyang pagpanikas? Usa ko ka tao nga tag-asog buhok. Nga maoy nisugal pag-ayo. Ug unya, gisupla. Gisaw ang panalang ug gitanaw. Og didto nasuta ang tikas nga gihimo sa atong kagaw. Buisit! Ay, nangayo tog para pay tambal. Tiwas eh! Unsa, Busing? Unsa naman ang akong isugo ninyo? Kalabot ni Pio. Nganong buhi pa siya hangtod karon? Tungod kay wa pa namo siya makit-i. Sa higayon nga makit-an namo siya, tudas siya. Oh. Nakasimpat ko nga murag adunay taong nagsunod ka nako. Lain ang kupa sa kulukan. Matag minuto. Nagkahulugan sa akong pagpakabuhi. O nagkaduol na ba ang akong katapusan? Ang akong cellphone. Tanaw na ko siya pinaa kaysa cellphone sa liyong bahin ka nako. Oo, makita ko siya. May punot siya siyang armas. Dahil ko, tampo na sa kong armas, ubusin ko siya. Ubus! Ah, ako na saan? Biyang ba siya? Ah, tangin ang gusto magduri. Ah, ang akong cellphone. Ah, ang video. Ah, kinsa nagsugo ninyong patyo na ko? Kinsa? Si Kinsang T. Tisoy. Nito ay ang iyang liyog. Patay na siya. Akong i-play ang akong na video. Kinsay nagsugo ninyo nga patyon ako? Kinsa? Si Kinsa. Si Kinsang T. Na-record ko ang iyang tumaka. Kinahanglan nga magkasimpat ako dre. Unsa? Mao karawan. Salamat lang nga nakabantay ko. Kay kuno pa, siguro nga patay na ako. Magmaigmat ka, Piyo. Sa tanang higayon, Juana. Di ko gusto nga dunay daotag mahitabo nimo, Piyo. Salamat. Asa ka karon dapita, ha? Gusto ko na nga magkakurus sa among daan ni Tisoy. Unsa? Gusto ko magkikanduhay kaniya. Gusto na ko nga mag-atupang kami. Aron sa ingon. Matiwas sa aming among kahimtang. Gusto siyang mamatay ko. Mao nga gusto na ako nga magkaabot na rin aron sa ingon. Among tiwason. Ug basuta nako. Kinsa ang mubarog namo nga may kinabuhi. Murag dihado ka, Piyo. Juana, Dihado ka. Ligon pa og daghan pag mga tao ang nasa iyang palibot. Dili nimo madali-dali pag pagpuo ka na si Tisoy. Juana, Dili mo madali ang pagduol kang Tisoy. Munang alaot ka kung imo ka nang buhaton karon. Juana, Hawani sa ang mga tunok nga imong agianan, Piyo. Aron dili ka magantos ug dili ka maglisod. Kung magdali-dali ka, ikaw ang mahipos. Unsa? Asa ka karon? Ngano? Unungan ko ikaw. Ayaw na, Juana. Dili ko gustong mamong ka. Pero Piyo, Sa ako nang ikaw. Dili ko gustong mamong ka. Samtalang ako. Di ko gusto nga doon ang pilaing kinabuhi nga makalas tungod lang ka na ko, Juana. Piyo, Hibawi. Basing nalimot ka. Nahanaw na ka na ko sila si Teresa o Inday Pili. Dili ko gusto nga lagkip pa ikaw. Bahana usap. Klaro na gyud. Nga kana si Tisoy. Kana si Tisoy mo'y nagtinguha sa iyang kamatayon. Klaro na kaayo. Oh, Gani, gusto na siya makikita kang Tisoy. Pero akong gipugnan ko las. Unsa? Kung iya kining buhaton karon, siguro ko nga mapukan gid siya. Oh, ay, oo. Siguro gikayo. Dili pa niya mapiog ang puwersa karon ni Tisoy. Daghan pa kay nagtaho si Tisoy sab. Pero ngano man sad gyud? Unsa iyang tumo nga gusto man niya nga mamatay si Piyo, ha? Aw, doon na kita galibukat yung katarungan. Ngano nga gusto siyang mahipos ni Tisoy? Unsa kulas? Mao kanay dili ko makatubag. Dili mahimo nga magpundo lang ko di Nicolas. Ha? Ha? Sibot mo ipasabot. Tabangan ako si Piyo. Unsa? Dili mahimong pasagdan ko lang siya. Oh, siyempre. Ingon masab ko, Juana. Tabangan ako si Parimpio. Bisan unsa nga paagi. Uy! Naigitapukan sa mga tao. Ano man ka? Saan kailang kitapukan niya? Dili mabuhi. Oh, mga brad! O saan nahitabo, ha? Ay, gipusil, oy. Eh, may igo sa agdan. Oh. Dughan. Unsa? Asa? Pagya ko, pagya ko. Abi, pagya, pagya ta, pagya ta. Pagya, pagya ka doy, pagya Tama. ka doy, pagya ka doy. Oh. Bangag sa kagang. Ang usan ako ni ka. Usan sa akong isugo. Nabirahan si Pio. Kabantay ko ani nga tawhana. Uy, kabantay di ka na do. Ako ka kanang kaila ko. Kamo ba kaila mo ini? Kaila mo ini? Kani siya. Oo, kaila mo. Tulisan man ni. Ay, tulisan din na. Oo, sa? Tulisan din na. Kwa Amigo ba ni mo kanoy? Uy, amigo na ni mo kadoy. Oo, sa? Ay, Ay lalapag te. tarong mo. Yabag mo. Kani Wa ko amigong tulisan oy. Ako Mga hanggaw mo. Mora manggog ko nga nakakita nga nagkuyog ni sila. Bisag ako. Ah, dili ko no niya amigo. Uy. Ah, totoo na. Hanggaw tong tawahan na da. Nakabantay ang kanahan nga. Nga amigo na ko ang tawana. Yabag na ni, yabag na ni. Ah, musibat ko ni. Ay, Adoy. Kulas! Kulas! Asa na ka? Ah, mabiya na. Nga naman. Mama. Kulas. Ah, nakadungog ko sa sulti atong mga tao. Nga kanang gipatay diha imong amigo. Ay, pitakasulti ah. Ayay. Basig ikihata mo. Ah. Kihal ba ko malain mo ko? Kiha ka? Oh. Nyamat. Mga god. Bitaw eh, nagduda bitaw sila eh. Nga kauban nimo na. Tulisan ko no to. Na! Samot nga, dili na nako amigo. Amama? Wa ko'y amigong tulisan. Tubay mo ko nimo. Di na mo eh. Ayay. Palit mo motor nga ako do. Sipat man na yun. Klaro kayong guilty. Si Sugar. Iya. Nistukar sa akong sakit sa iro na. Ay. Ang bino. Ah, dirang bino. Oh, oops. Nagpaabot si Tisoy nimo. Bino, bino. Di bino ako na. Bino, bino. Uy, unya na ka na. Ato sa tos Tisoy, pagdali. Moinom lagi ko ana. Kondisyon ba ako? Oh, okay. Ari ulit ako. Pabuta ko eh. Ang tonto. Nagdagan pa. Unsa? Mao ka na, busing. Patay ang tao nga akong gisugo sa paghipos kang Piyo. Animal! Sige, busing ha. Diya ka na, diya ka na. Nganong nagdali ka? Ha? May nagpaabot man ako. Si Sugar. Unsa? Nganong nagpaabot nimo si Sugar? Ha? Kanoy? Nganong nagpaabot nimo si Sugar? Tubag? Ah, kuan, busing. Kining Unsa man? Kining, Nangambisyon ka ni Sugar? Ha? Uy, uy, uy. Wa taon, busing. Uy, imo man na. Di ko mga gawi. Di ko mga gawi. Lagi, ha? Imo na. Ayaw yun. Bida. Kapatyonon ra ba ko karon kadoy? Tingalig ikaw ang unang lungagan ako sa agtang. Karon nga daw, ah. Gusto ka? Ay, ayaw taon, busing. Ayaw, eh. Pwes, pagpuyo diha. Paabot na ba na ako si Sugar? May gisulti ka ba kadoy? Wa, busing, ay, wa. Kinahanglan nga mahipos na si Pio. Nganong dili man kamo makahipos niya? Idlas, manggol, busing. Dili, dali nga masakpan. Ah! Mga bugo! Sundi! Panidi! Asa siya naglungga? Busing. Utok ang gamita. Utok! Oo, busing. Wa man mabalik si Kadoy. Hanggaw. Kondisyon unta ko. Ha? Mas maipagmulakaw na lang ko. Kadoy, asa si Tisoy? Nagkuwag mainom. Wa man ka nibalik. Kaimnon na unta kong bino. Ay, na lang, ay na lang. Niana pa ingon diri si Tisoy, oh. Nahak biya. Oh, Unsay inyong giistoryahan ni Kadoy? Sugar? Nangita ko nimo. O ngano man? Mulakaw ko. Asa man ka? Nahutdan ko sa kong mga gamit. No, ano ya? Kisay kuyog nimo. Wa, ako ra. Ako. Ako lay ko yung busing. Ug anong ikaw man gyud kuno, Kadoy? Kuan ka na, pakuan ba ka na? Para safety ba, sugar ba? Safety. Maro man ko. Safety ba? Maro, safety. Wa ko'y kumpiyansa nimo. Maniakis kang dako. Pakuyog og lain, sugar. O sige, arin ako. Pero tagayon akong kwarta. Pilay gikinahanglan nimo. 20 mil. Sunod ka na ako, ha? Oh, Miss Sugar. Magdali ko. Magpalit kong daag sudan. Daghan maglipaong diri eh. Naipundong mga tubig sa uwan. Uy, may motor nga nagpaingon diri. Ay, animal! Huwag mo pahinay, napiksan ko. Kung wa ko masayop, si Juana katong babae nga akong nalapyan. Oh, maayo kay niabot ka na. Ang, ngano mihunong ka, Miss Sugar? Balik ko na ako katong akong atraso nga si Juana. Back up ka ha. Kung magkalisod ko, pusila. Unsa? Nakasabot ka? Oh, Miss Sugar. Karon dayon, balik ko na ko. Musunod ko. Ay, nagkabulingit ko sa hugaw nga tubig. Mulit na lang ko. Oh, kanang motor nga nibalik. Murag mao man ang motora ang nagpaulbo sa tubig ug napiksan ko. Oh, may kay ni Hunong ay. At last, nag-abot na ta, Juana. Sugar? Oo, ako. Unsa kung ikaalagad nimo, Sugar? Tiwaso na to ang atong atraso. Amo ba? Uy, problema. Karon dayon? Karon dayon. Sige, kung may imong gusto. Ya! Si Miss Sugar. Nagsangka na sila. Tanawon ko lang kung unsa sa putan nilang pagsangka. Oh, uy, doon na sila dapit dito sa lahong sa kalubihan. Huh, pulos tayo na. Makamao sila mo defense. Unsa na, ha? Tamis ba ang akong patid og kumo? Dili ka pa magsilbi ka na ko, Juana. Ayaw na pagpagarpar. Nagginhawa pa ko, Sugar. Ah, di ay ba? Pues, tiwasan ti ka. Ya! Ako na sad! Ya! Ah! Ah! Oh, may dugo nga ni Aga si mong bakbak, Sugar. Animal ka! Ah, uy, ego si Miss Sugar. Ah, anda mo ko ang pistola. Animal! Ah, uy, may motor na miyunong. Si Kulas kini. Kailan ba kini siya nakunong? Kitin! Ah, ikaw, kitin! Oo, ako, Kulas! Sa inyo gibuhat diri. Ha, ha? Ah. Sa inyo gibuhat diri. Ha? Si Juana ka na. Ug si Sugar. Si Miss Sugar mo na. Abot sila. Atraso mo na sila. Tanaw na itong 15, malupig lang duha silang pagsangka. Okay. Way manghilabot ha. Way manghilabot. Huwag yun. Manghilabot ka gani karon. Kita sa kag na, kita gyud magkaaway. Unsa? Dali pa! Sala! Wa pa mahuman. Tiwason sa ni... Ay! Ay! Aray! Ang ako! Ang liog! Eh! Gusto kang langkaton ko ning imong ubol-ubol! Ay, ay ka! Nalupig si Miss Sugar. Ay, ay. Pusilon ko si Juana. Ops! Oh, Ops! oh, Tintin! oh, Tintin. Ayaw gyud ha pagbinuang. Ha? Kay nagtio na pod ko sa akong pistola diha nimo. Kulas. Lagpot ka ng espiritu nimo. Pabuton ko bre. Ay. Sige, pabot ha. Kay pabuton ko ni ako. Pabot ha dayon. Kulas, kulas. Basta pabuton nimo lupad gyud mo bakol-bakol. Oh, unsa? Ah, dili ka makapatay na ako! Yeah! Hindi ko natukod. Nakapuhi siya. May atraso ka na ako! May atraso ka na ako, Juana! Tiwason nato ning atong atraso. Bantay ka! Bantay ka! Nga asa ka man ayaw pagdagan? Anong palayo ka man? Asa ka balik dire? Uy, mikakak ang imong manok. Midakan og niya paingon diri. Eh, bitaw na. Ay, Tintin! siksihan ng bayan. Salbahis ka! Ganun nga magkamilihok! Di ko makalihimo, ma'am, Miss Sugar, tungod kay Miss Sugar. Miss Kulas. Miss Sugar, unsa man mo? Ha? Nagsangka man mo? Eh. Unsa man? Gipulaan na mo sa kalibutan? Animal ka na si Juana! Nga naman, nga lagi taon mo eh, magpatay man mo. Unsa may hinungdan ha? Nag-ilog mo sa katigayonan? Ayaw patakag bukaan na imong baba, ha? Ay, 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 ay. My goodness. Agoy. You slap my face. Kuwang pa na! Apay! Unsa? Ha? Aray. Kung dili pa lang ka babae, ambot lang. Oo, sige, sige! Unsa man? Musukol ka na ako? Sukol ka pa! Iduduhan lang imong dughan diri na ko be. Kay kumuton ko na. Oo, sige! Sige, kumuta! Kumuta! Ay, ayaw ko pogs, ha? Ay, ay, oh. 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 Idayon, dayon! Ah, hana-hana, man kag kumot. Kumuta, dayon! Ako man ang anaon. Ayaw ko pogs, Tiwason ha? nato sugar. Ah, Oh, dili, dili! Paabot ako! Paabot ako! Balikot na ka! Misirit! Misirit si Sugar! Mao gyud kulas. Og, ikaw! Ikaw! Wabi ako nang ilabot, ha? Wabi, ha? Andiyan na mo. Oh? Hmm? Nyatis. Nanibat ang duha. Talawan. Musibat. Nagsangka mo. Siya mo'y naguna-una. Busadang dako. Giigo gyud ang libao nga may tubig. Nagkabulingit na noong kusayan na nga tubig. Nibalik pag yun og nang hagit. Mao to nga nagkasangka mi. Ah, ilan po si taon ka sa limaw? Asta! May gani miabot ko. Nga, kay, pastilan. Ang iyang kuyog, katong tabuki ko'y, ha, aksyon taglaban. Way problema. Paabuton ko siya. Usa, Mubalik ko na siya. Pwes, paabuton ko. wala. Oh, may motor nga niyo, Susiha o kinsa. Tanaw. Oh, busing! Asa ka karon si Pio. Busing! Hmm? Si Sugar! Nabalik! Unsa? Oh, Sugar. Naunsa man ang dagway mo? Nganong daghan kag bunog? Hapit ni sulikdat ang imong mga mata. Gibanhigan ko ni Juana. Unsa? Gusto kong patyo ni Juana. Asa sa karon? Asa? Tuwa sa eskina kalubihan. Karon na yon, atuon ko siya. Makatilaw siya sa ako. Adto adayon. Patiya siya. Kanoy, Busing! Kuyog na ko. Ah, Ikaw ang mo-drive sa sakinan. Pagdali, Litse! Oo, busing! Tudluy ko kung asa siya. O, Tisoy. Wana, dili tingali maayo nga magpaabot ka dire. Kay labing siguro, dili si Sugar ang muari dire. Ha? Magpalaban to. Paabuton ko sila. Wana, patuo ra gahi sa nimong alimpatakan oy. Batuod, dili ba ikaw ra may miingon nga sa pagpakig-away gamitong utok? O, Kulas. Asa ang utok nimo? Sa naman ni? Ha? Pastilan, oy. Ihurot man ang imong ikaisog, imo man ang ihurot hinuon. Anong buhaton man nimo? Nga nahibaw ka man, nga kadto kay Misibat, mangita to sa dugang makalaban niya. Oh, Kulas. Busa, mupatuo ka. Kulas. Asang napita? Idigli ko diha. Naa siya diha. Kauban si Kulas. Okay. Pagdali, Kanoy! Pakusgi! Oo, busing! Oh, asa naman sila? Wa man lagi. Busing! Oh, di ba ikaw man ang kuyog ni Sugar? Oh, busing! Hain na sila si Juana o si Kulas. Nisibat na sila, busing! Abuang ka! Kay... Anong wa man kay nahimo? Imo untang gipusil si Juana og katong Kulas. Sorry, ma'am. Uwa ko'y nahimo kay naunan kong kulas. Di ay ba? Yamatagod! Nga sa ato pa? Lakib si Kulas! Makigatraso na to! Ana kay busing. Matod pa kay ni Kulas kung iya ko nakamakitan. Iya kang panitan. Yay! Unsa? Yay! Yamatagod! Tuna pa kay sa gisulti, busing. Nga makalagot tayo. Oh, unsa? Unsay iyang isulti? Matod ni Kulas. Wa ko no kay tuli. Kana, kana, Unsa? kana. Buha nga gining Kulas. Nakaako sa pagsulti ala. Ha? Nga tong busing? Busing! Way tuli! Way tuli! Tawa ka. Lito ka. Lito ka pag-usab. Lito ka! Nganong nahibaw si Kulas? Sugar! Pangitaon ta sila! Pangitaon ta sila! Litse! Oh, na, natambalan ko ng imong bunog. Salamat, Kulas. Nabala ka kuha na. Nga, magdako gyud ning inyong atraso ni Sugar. Unsaon ko man. Siya may naguna. Igo lang kong nanalipod sa kong kaugalingon. Ano, tingalig. Tingalig ba yung mag-apil-apil si Tisoy na unsaon na lang? Andam ko sa pakikatubang nila. Oh, ah? Unsa? Tara na. Mamalit og sad-an. Kay basig. Maulit to spiyo. Ge, tana. Oh. Ana ta diya ay. Lamin ay lang sud andara. Ah, sige, tana. Wa man nato sila igkita, busing. Ayaw paghunong! Libot-libot lang. Basin og tuwa to sa ilang kulas. Pwes, agtuon ta sa ilang kulas. Okay, busing. Tudlo ko asa ang ilang kulas. O, busing. Tana, mga naog ta. Dali. Pare Pio, diara mi dinis balay. Mao ba? Are lang diretso dire. Diya si Juana dire. Pastilag gikan ni sila nga gasangka si Sugar. Mao ba? O sige, muli ko riyan. Maabot mi. Oo, paring Kulas. Sige, bye. Asa naman siya, ha? Mari siya. Ako nga kuan, gipahibaw sa nahitabo ninyo ni Sugar. Mao ba? Ah, Okay. hay. Aw, magsukad na lang ko daan. Aron mangaon ta. O, Kulas. Kulas! Kana may oh, Gawas diha si Mumbai! Bangag sa ilong. Kinsa ron? Akong lilion. Ay, ako na lang, ako na lang. Ah, ha, bangag sa lubot. Si Tisoy. Kinsa? Ha, si Tisoy. Kauban si Kadoy og Sugar. Gawas diha, Kulas! Ug si Juana! Pagawas siya usab! Juana, unsay buhaton ta? Ayaw ko malaka. Gawson ako sila. Oh, ha? Gawason nimo. Patay ka. Kung ilang mabuhat, unsaon ta man. Basta kay gawson ko sila. Pero, Gawas na! Dili mo mo gawas? Labay unta mo granada! Ay, nagibangkong na lang. Bangag sa ilong. Labayot na Granada. Mugawas lagi ko. Way ni gawas! Ay, Pagpalaguton niyo kung niyo maayo, ha? Palaguton ko ninyo! Bossing, bossing, bossing. Labayon ko kamo granada! Bossing! Dool ra kita! Pila na ko yung distansya na to. Mga, tanong ko mga 10 meters ra ang distansya. Di ka atong labay granada, awa na maapil tagkabungkag. Ulga na tunto! Oh, lagi, lagi. Unsa man! Di mo magawas! Kay labayon tanan mo granada! Mugawas mo o dili? Wait, wait, wait. Tubag! Uno! Dos! Oh, kanit, kanit, kaniyot! Naay ni ablis pultahan. Diara ko, Tisoy. Maayo kay nigawas ka, Juana. Nigawas na siya. Ang bining pistola ni mo, Tisoy. Oh, sugar! Gikuha ni mong pistola nako. Dire sa akong hawakan. Nagakuha og armas si Sugar. Katsyo, di ka Juana! May kinakaligid ko. Og di anak ko. Nagapasalipod ko ang mga tinumpi nga sako. Animal! Nakapasalipod siya! Doolon ko siya! Ayaw! Ayaw pagkupiyang sa sugar! Kinahanglan nga matiwasan ko siya. Tapuson ko ang iyang kinabuhi. Ba, busing, busing, busing. Tingalig, maldiskuhido tayo ni ha? Panahon naman yung ato. O kunya, nakapabuto na si Sugar. Ah, talawahan yung kakaduhi. Ay, ay. Gawas niya, Juana! Gawas! Ayaw pagtago! Gawas! Diara ko, Sugar! Tuwa na siya. Kini... Nakadive na usab siya! Ah! Wag gyapon nimo siya maigo, sugar! Tandali ang nakadaig buwan na! Dali ang nakadaig buwan na! Lagot niyo kung maayo! Salamat. Wala sila makabatikod. Huh! Nga, diri ko miagi sa luyo og nagkamang ko. Nagkamang man ko, nanay. Oh, nagkamang kita mo. Palayo ni sa gipuy-an nila. Oh, hawak. Oh. Patay na ginagilang tuyo. Papatay naman. Kada kamatay. Patay ang ilang tuyo. Ay, ginervyos mo ko. Aha. Nagsigig pa musil si Sugar. Mupusil gyud ay siya nako. Pugson gyud ko ninyo pues suklan ta mo. Inyo jud kong gihagit. Pues di ta mo sibugan. Samtang wa pa ko ninyo mapatay, may nang makabahos ko. Ah! Patay man kahit tuyo ninyo, pues! Talawan ka, Juana! Gawas niya sa imong gitaguan! Pakigharong na ako! Ayaw pagkumpiyansa, sugar. Oh, lagi. Ayaw ka ba? Ay, shh, paminaw mo, ha? No? Di ko ang iyong kumpiyansa, ha? Paminaw mo. Kaya tingalig, doon ay giplano si Juana. O, ingo mas kulas, nas kulas, huwag mo gawas. Asa ka siya? Juana! Gawas niya! Gawas! Iara ko, Sugar! Oh, kini... Lo! Bangag sa lubot! Huwag yapon maigo! Ako na sad! Haba! Ab! Aray! Naigo ka? Huwag ko maigo sa bala. Pero namudmud ko sa gamayng bato. Ang akong suwang, aray. Ikaw, naigo ka ba? Animal! Ang akong gihapan may mga sangas, Bumbel. Natuno ko! Si Kadoy, wa makatiyog. Kadoy! Ang naong ni Kadoy! Nalubong sa. Hala, si Kadoy, ang naong naumod sa tae sa kabaw. Bangas! Kadoy! Animal, animal. Palayo! Palayo! Baho! Baho ka palayo! Palayo! Busing, busing, animal. Palayo! Ayaw pagtago, Sugar! Ikaw ra ang nitago. Wala! Ipalagot ko nimo! Wa ko magpaabot nga malipay ka, Tisoy! Unsa? Oh, busing! Huh? Patrol ka sa mga pulis! Animal! Tago! Nilabay lang ang patrol. Nakalabay na ang patrol car. Abi na ko, dili ang tuyo ito nila na. Misaylo na sila. Busing, pahirilitais mo na ako. Sabi na! Nakaya masiwan na. Hanggaw. Namusil siya. Hanggaw ka! Nahadlo ka ba, Kadoy? Ang lukot taon. Oo! Nganong may armas kini si Umana? Basin og nanagana po na. May budol. Ay! Budol, budol. Barog Kadoy, barog, barog. Pero palayo gamay. Distansya! Ah. Barog na! Oo! Mubarang ko! Whoops! Oh, agay, agay, agay. Ah, ay, ay. Naigo ka ba, Kadoy? Ay, aray, ang akong dunggan. Agay. Ah, Naigo ang imong dunggan! ah. Wala! Ayaw kong iapil! Wa ko'y labot! Agay, ah. Ah, ah. Wa ko'y labot, ay! Ah, ay, ay. Bisan kinsa ninyong akong pusilon. Kay kamo mo na noong nako dinhi. Animal, agay. Ah. Kamo mo'y animal ug dili ako. Animal. Ug isa. Pero nganong inyo gyud kong gisong dire. May atraso ka na ako, Juana! Was gawas niya aron magtiwas ta. Tana, naghinagitay na, mga kulirat, mga kulirat. Magtiwas na ni sila. Magpatay na kinang duha. Oh, bangag sa ilong, bangag sa ilong. Og si Paring Pio. Mayon tag ako siya makontak. Ay, ay. Si Pare Kulas. Hello, Pare Kulas. Hello, pare. Magpahibalo ko nimo. Gisulong mi nilang tisoy og sugar diri sa akong balay. Unsa? Di ako gani si Tisoy. Nagpinosila na sila si Sugar ug si Juana. Unsa? Busing, busing, busing. Unsay buhaton to ni, ha? Unsay buhaton to? Dunogin mabughang na uwi ni kung bubarog ta. Ha? Mamusil masuan na. Musil na, musil na. Kadoy! Tisoy, unsay atong buhaton? Sugar gawas diha. Gihagit ta ka. Unsay gusto mo? Tiwason ta ning atong pinusilay? Mag-draw ta? Gihagit ko sa kanahan nga Juana. Gipaabot na ko imong tubag, Sugar! Magduelo ta! Pinusilay ta! Oh, yo, sam. Musugot ka, sugar. Murag hingigo na masuan na. Naigo nga akong dunggan. Tubag, Sugar! Mag-draw ta! Pinusilay ta! Juana! Mag-istorya ta! O kung sa itong panagsultihan, ha? Kinanglang magkahusay kamo ni Sugar! Dili ko gusto nga magkagubot kamo! Ayaw ko kilara, Tisoy! Wa ko mangilad nimo! Tuwasan na si Sugar! Aron magtiwas mi! Makighusay lang kami kanimo, Juana! Ayaw kong ison sa imong pulsa, Tisoy! Tinuod ni akong tuyo nimo, Juana! Kalinaw nga mong tuyo ug dili kagubot! Ah, namusil mo galing mo una? Ako nang gibadlong si Sugar! Ha! Ayaw kong ison sa imong laang, Tisoy! Ininuod kini akong tuyo nimo, Juana! Unsa man? Musugot si Sugar? Nga tiwason na mo among panagsangka o dili? Tubag! Tisoy, Oh, unsa na? Gipaningot ka man kun og maayo. Sugol ka? Unsa? Pagklaro, musugot ka ba? Tiwason ninyo ang inyong atraso. Pasultiha ko, pasultiha ko. Tanaw na ko. Murag, may bisyo ko, ayaw na lang. Eh, bugha ka, bugha ka. Unsa ka doy? Tanaw na ko. Alkansi gid si Miss Yugal. Oh, ang tanawa ko, oh, kita ang kani, awa ko na, oh, nakataim gini. Na, nagtabisay ko ni ang dugos kong dunggan sa nawa kong dunggan, oh. Oh, dugo og tae gini niya sa naong. Ha? Tungod sa gibuhat ni sa pagpusili, wala. Unsa man kadugay pa mo tubag? Oh, ay, awa. Oh, Ah! Gibangkong na! Sibog ta! Sibog! Oh, musibog to busing? Oh, katawaan tayo ni. Oh, mo na yung tawag ignoranting dalawan. Katoy! Oh, mao kina. Ay, bida. Ah, di ko gusto nga tawag kong tong dalawan. Hilom, hilom! Hilom ka doy! Hilom! Wa pa nimo matiwas og limpyo ka ng naong nimo. Tanawa, tanawa! Musibog ta! Wala sila mutingog. Ngano ka? Dili sad mahimo nga mogawas ko na akong gipasaliptan. Kay tingali ka, mapunggit ko kung pusilon ko ni Sugar. Okay. Mangita ko paagi ha. Kinahanglan nga mahibaw-an ako ug asa na sila. Kamang, kamang palayo ta. Ug ato tapaingon sa ato sa kinan. Sige, kamang. Ah, makanagot! Ah, sige, lagot-lagot! Padayon sa pagkamang sugar! Kamang! Nagsunod ko nimo. Kanoy! Asa ka? Ha? Ah, kana nagsunod ko busing, nagsunod ko. Naong ni mo ay! Hey, pagdali! Pagdali! Kamo! Kanindot eh. Kanindot ini akong nahimutangan nga. Nagsunod ko ni Sugar. Nagsuot eh, suot, nagsuot. Pakigol. Pero ay, ang akong dunggan, ay, nagsigig dugo na pa akong naong na pa dagang tais baka. Ay, akong dunggan, gibuslutan yung wana. Kamang, kamang, ops, ah. Sila ka na si Tisoy. Sugar o Kadoy. Ang nagkamang. Nagpalayo sila sa ato pa. Milikay sila na kang kuan kining kang Indaywana. Si Kadoy. Mapay nagpaulahi. Kini bi, kalingawan ko ning hinampak nga dako. Bi, ang akong tirador gagigamit para sa kuan Indian pana. Pareha sa gibuhat ni Paring Pio. Magamit ko ni. Ang hanggaw nga Kadoy gid ay nagsunod nako. Bahala ka diya. Igwara nako siyang maayos akong lubot. La kanindot mo. La grispong lang lubot sugar. Oh, grispong kay lubot. Oh. Kay! Agay! Aray! Aray! Ah, Say nahitabo nimo. Murag dunay ni tirador nako. Naigo nga akong naong agay. Ah! Unsay nahitabo nimo Kadoy? Dunay nitira nako. Agay, ay. Unsa? Unsay gitira nimo? Gitirador man tingali ko. Agay. Ah, binuang. Ah! Aray! Unsa nga naman? Tisoy! Aray! Ah, binuang sa. Nausa ka! Say nahitabo ha, Tisoy? Ah, kasakit. Ah, murag dunay nitira nako. Unsa? Unsay nitira? Dili ko mo to. Naigo lagi ko. Pinuang. Ah, aray! Oh, Naunsa ka? Naigo ko! Kitirahan sab ko! Ah, kalitsi! Paspasi ang pagkamang kay dool at sakyanan. Sige, paspas pagkamang! Ang mga hanggaw. Tuwa ay nagkamang paingon sa ilang sakyanan. Huh? Numero unong mga talawan. Nag-una pastisoy. Dool lang yun kayo may sasakyanan. Eh? Oops. Ah, maayo lang unta kung way makakita na mo. Kay mahimo mining katawanan. Kung nga nung nagkamang-kamang mi. Oops. Ah, dool lang yun may sakyanan. Oh. Ah, ah, kutas ba ya? Ah! Ah! Kutas! Ah, dool lang yun. Ah, usa lang yun ka utong ni. May dangat na gyud ko sa... Oh, may duha ka tiil. Kinsa nang maong mga tiil? Kinsa ang... Oh, Kumusta ka, Brad Tisoy? Oh, maayo kay niya na ka. Magpatabang ta minimo. Sir, agaon. Sir, agaw. Bitaw, sir. Agaon. Tisoy, nagpataka ka na naman. Unsa man? Ha? Oh, Si Sugar, na nagtanaw, diri nako. Nakaila siya nako. Piyo. Ako kini. Si Iyo. Barog, Piyo. barog. Nganong nagkamang ka paingon diri sa inyong sakyanan? Oh, nagkamang mi tungod kay gipamusil mi ni Juana. Mao ba? Oo, tinuod na, Pio. Gipamusil mi ni Juana. Unsay sa ninyo? Ug nganong ni ka mo diri? Ako kung sila kuwan ka nang, ni, ang buta ko masabot ni amin din, tungkol kay, gusto lang makighusay si Busing Tisoy kang Juana. Para di na sila mag-away ba ni Sugar ba? Mauna. Baka ka na, Piyo. Oh, Oh, unsay baka kuana? Ni arena sila. Og sa dihang nigawas ko, gipusil ko ni Sugar. Baka ka na! Baktakon ka, Juana! Wa mamakak si Juana, paring Pio. Kana si Sugar, mao yung unang namusil kang Juana. Kulas! Ako, Gusto kang pusilon ka! ako Kalma, liwat. kalma lang, Sugar, kalma lang. Badunga-badunga ng amiga ni mo nga si Juana. Ikaw mo'y badlong anang imong babaeng nga mata pobre. Hmm? Unsa? Nganong gusto magyud mo nga magamatay mi? Hmm? Unsa? Pagtarong, ha? Pagtarong? Oy, oy! Ayaw na nagliabis, paring Pio. Tisoy! Wa kay labot! Ay, yamat na Ug ikaw, Piyo. Ayaw patagang bukaanay mo. Buhok, itingalig! Tingaling patsyon ko nimo, mao ba? Ayaw na usba ang pagdapat mo niya, Tisoy! Unsa? Mamulaban nga, ha? Tisoy. Babae imong giyaparo. Di ko mo ilag, babae! Basta ako'y masuko, Piyo. Dili mayo ang imong gibuhat. Wa kay respeto sa mga babae. Una yung saman, reklamo ka? Ha? Reklamo ka ba? Pagsulti! Reklamo. Ah, mo ba? Kinip! Ah, Giputuan mo akong kamot! Pangayog pasaylo kang Juana nga imong ginaparan. Pangayog pasaylo. Si kinsa kang umando na ko, napapangiwon ko nimo pasaylo. Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Ang tao nga imong ipapatay. Unsa? Animal ka? Ikaw ang animal o dili ako. Hmm? Animal ka, Pio! Di mo kinabaro si Tisoy! Kini! Sige! Bunot! Ah, oy! Bunot ang imong pistola. Pero nakauna na ko nimo. Hala, hala, hala! Unsa na! Unsa na! Hala! Lihok! Lihok, Sugar! Bunot ang imong armas. Hala, hala, hala! Kay unang mulupad ang imong bagol-bagol, Sugar. O ikaw, Pio. Yamat ra! Arisgado ko nimong ilamparo na ko. Ay, ay, Ha? Wa ka makailaw. Kinsa ko? Ha? Ikaw karoy. Bitaw. Itan-aw ka Minaw lang. na ko ninyo. Minaw na ko ninyo. Kinahanglan. Bida. Ikaw ba? Ikaw ba, Pio ba? Naka Ako ka oras paglamparong busing, no? Wa ka. Unsa man ka, Kagini mo, eh. Lahos pa. Ah, nasina ka? Gusto kang mutilaw sa akong laparo? Siya! Oy! Tiyo! Katawa pa. Basig na sitbiyat ka! Hilom, hilom ka, Noy! Hilom! May day. Nibaw siya laparo na ako. Kung sa pigipabot ni mo, ha? Nagpaabot ka. Nagpaabot pa ka. Nawanduan ko ikaw. Nga Santa Coho ni Mospio, ha? Nagpaabot ka pa ba? Aw, di na kinanglang busing! Animal ka, Piyo! Kini! Ako'y wala. Animal, animal. Giubo ka man. Animal. Niya ka manggod. Nigakos. Nigakos ka manggod na ako. Lipong ko, lipong. Lipong! Nanigom ko mo, lipong. Ah, buisit ka kanoy. Buisit ka itukod di ka. Ah! Hala. Urma! Ay, matrangkot. Ni purma, ni purma. Pipirma pa. Eh, si. Kana! Kana kanoy! Humuha na imo t-shirt, humuha! Ayay. Aron makita ang balibo nimong ilok! May sugar. Ah, Pakit unti ka. Pakit ko ni tawahan. Pakit ko ni. Kung si Kinsa si Kadoy, kung maunay masuko! Kana! Porma og maayo kanoy! Wak! Kadoy. Dugmokon ko ikaw sa akong mga kamot, Tiyo! Ginipot! Ops! Ops! Hala. Ops! Sa iluman. Hilom! Ikaw, Piyo! Okay, hala, sir. Kinipa! Wak! Ops! Wak! Pagihapon ka makaigo niya kanoy! Ipalagot ko ni Mugmayo, pues, kinip! Ops! Ops! Up! Ako na sad. Pak! Ah. Ubo ka, ubo ka. Ubo ka. Ubo ka. Ah, buwang, buwang ka, kanoy, buwang ka. Nigakos na po ka na ako. Nabayot ka na, ha? Sorry, busing. Sorry, tagapan ko ni tagapan. Tagapan. Oh, Busing! Bakigaway kang tiyo! Naunsa ka bang? Sige na magakos-kakos! Wala, nakachamba naman siya, nakachamba. Ignoya gid. Iya! Pa! Oo. Kanoy, sumnang imo. Sumnang imo! Pusing mo ni nag-ayaw ni mo, uy! Ah, hamag na! Hamag! Ay, saba ka nag-concentrate. Yeah! Nag-concentrate ko, busing. Concentrate! Ah, Tisoy. Ay napanugo. Gusto ka? Ha? Ah, tabok tanawa. Nagsige pagpurma si Kadoy. Kadoy! Kadoy! Unsa pa gipaabot ni mo, Doy? Hamag, Doy! Hamag na! Hapit lang mo gawas ng ugat sa imong liog, sa imong pag-concentrate! Pawa! Pawa! Ay! Ano? Daplin, busing. Padiha! Dila, dila! Padapin ako, padapin ako. Ihasin na. Sige. Amag. Yeah! Ah! Ah! Nisaylo na saga. Nisaylo ka. Ah, Balik, balik. balikan di ka, balikan di ka. Wap! Yeah! Pa! Ah, ups, pirming awas. Awas, pirming imong komo, ah. Ug patid. Malay. Ah, Huwag kang concentrate na. okay. Ay, Ginoo. Sige ka lang. Ah, sige nag-awas. Kining ako murag way awas ni. Ya! Ha! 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 Oh. Katog na kanoy, katog, katog! Usman pa! Ha! Kadoy! Wala ni. Wala. Wala. Animal. Na. Nihagba sa yuta ang imong bata-bata, Brad Tisoy. Animal! Usapay kipaabot mo! Mamauli na ta! Oh, makig-away ka ba? Nagsurok ng pagayong akong dugo. Nisurok na! Tingalig atakihon ka. Ano? Dili? Ah! Ikaw, Pio. Ikaw, Pio. Dawata ang kasuko ni Tisoy. Yap! Ah! Hop! Ops! Ops! Ah! Up! Ah, Ah! kuwang ka sa exercise, Brad. Kuwang ka sa exercise. Ah! Dimungkog! Wa man ka kaigo, di ba? Oh, na. Huwag ka kakaigot, Isoy! Dili ka man magkapanalipon na ako sa gayon nga na ako sa danger! Danger! Unsa? Ato na lang tingali kong piyo! Oh! Unsa? Hoy, hala. Bumalisig di ay paita. Ay, ay. Pusugot ka. Ah, busing tisoy nga si Sugar madto ni paring piyo. Hala. Di malasa ko nimo. Dili, dili na may tabo. Kay kiliw! Ay, ala, ala, ala. Oh, yeah. Kana, sige pa, sige pa, sige pa! Ops! Lihay ko, ha? Lihay, kalihay di ka to. Tapsingan lang. Kaingon kong igo. Lihay ka ni, lihay ko ni. Ay! Hops! Hops! Lihay ko. Lihay gitinuod. Lihay gitinuod. Kato ganin na igo to. Lihay ko to sa imong mahimo. Kiniyo! Kakos ka na ako, Tio! Ah, kahumot mo! Buwang ka! Igakos ka lang, sugar! Igakos ka! Tiyap! Ops! Ops! Up, kalyot lang, kalyot lang. Mangutana ko nimo. Kalyot lang, Brad Tisoy. Mangutana ko nimo. Karong oras sa ting katuog ba nimo? Ting katuog. Dili! Buwang, dili! Bas akong sugyot nga mas may tingaling matuog kag kalyot. Dili ko matog. Ikaw may akong pagkatugon nga to sementeryo. Ha? Kini ay... Hops! Hops! Hindi na to langanon aron matuog ka. Yup! Hop! Ha! Ha! Si Tisoy! Nag-ubo! Naghapa! Nakuya pa na siya! Ipapahuway ko lang siya sa batalyon. Sorry, Brad. Sorry, Brad. Tio! Tara ka mo. Wala, kulas. Tara! Oh, Tisoy! Tisoy! Believe na ako sa'yo, paring Pio. Wala ka ng takot. Hurot na nga akong takot. Paring kulas. Grabe, oy. Karon pag na ako matugkad. Ang imong kaisog, paring Pio. Pero wala ko ihurot ang akong kaisog sa akong nagkaingon kanimo. Wa usab na ko ihurot ang akong kaisog. Bisag klaro pa nga mabilik ta. Di lang una. Relax. Paring Pio. Inahak na lang ang kahimtang. Nagkuyapan silang duha. Si Kadoy ug si Tisoy. Sao naman ang ani? Kain ko. Kain ko. Hala, nauli na si Kadoy. Paring Pio. Sulti ko, unsay may akong buhaton karon? Ha? Unsay atong buhaton karon? Karon nga nagsugod na mo kaning sangka sa imo nga brother, si brother ni mo Tisoy. Ha? Murag di na ni mahunong na. Ha? Mahunong na siguro ni kon dunay hayaon ninyo. Ginoo ko. Andam akong paring kulas. Lakip sad ko. Nangandam na usab kulas. Ha? Hindi aywan ah. Nahibaw ko. Nga di na pugkulungan atong sugar. Ah, bisag ako. Magdumot sa to si Kadoy nako. Kumbati ni. Unsay kumbati? Kumbati. Kumbati lagi. Kon mangita sila og kining pangulo? Niya nato si Paring Pio. O kon doon na sila kining sugar, naapod ka nga siwa na. O kon moapil pa gyud si Kadoy, hani apod ko. Ah, mayo ning pagkaparis. Talawa na sugar. Huh? Ha? Talawan? Uy, dili ka angay mo kumpiyansa sa talawan. Ngano? Tungod kay daganan ka lang ana og sungbalikon ka, patay ka. Tan-awon talang unya. Okay. Okay, bibida. Malasa bi eh. Karon na unta pero ay, kasakit sa akong gusok. Napilo ni eh, napiang ni tungod sa kusog ako mo ni Pio. Ay. Sao naman lang na si Tisoy? Pasagdi na lang na. Pasag din na. Ay, madam ko bino. Sipok pa kong o. Oo, mauni. Numero unong tambal. O, imna niya. Unya. Sige. Pahungaw ko sa akong kalakot ang huwana. Okay, ubalante ka. Para mulampos ka. Ubalante ka. Salamat kun mao. Pero sa dili pa, dali una. Kadoy! Magkamatay na to si Tisoy. Sao pa lang umasakpan ta. Ah, layasan ka ng dapita. Mga tutas bukid. Sa bukid sa Kamingawan. Bukid sa Kamingawan. Mao na. Layasan na to kini. Ubiyaan na to si Busing Tisoy. Kadoy. Mana, layasan na dapita. Ug di na magpakita pa, bisan kanus-a. Kaya nimo ang pagbuhi nako, Kadoy? O kaya mo ako'y kadoy ko. Ah, kutob sa akong mahimo. Nadali una, dali na. Makitaan na to. Ah, di pa to ka mata. Busa, karon ako na ning kalibutan. Ah, kanindot yung sugar. Oh, sugar, sugar. Unsa ning dapita? Ah, kasakit sa akong gusok. Ah, nakuyapan ko sa kasakit. Ah, kuhaon ko katong akong Armalite. Lubngan ko mga tingga ang ilang kalawasan. Bitayon ko na sila. Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requiescat in Pace. Pahulay sa Kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.